taon. O sa dili pa, kini ni ang arita mahigala sa tungdugang hisgutanan kay migisgot sa impeachment o uban pang hisgutanan, no? With due respect magod mga higala ining lain-lain matag opinion in impeachment o dili. Doon na mga statements karon nga kung mahimo mas maayo kuno nga mo-focus na lang asas BBM day. Niingon nga focus na lang ta sa kwan kay murag nagsawa nas politika kuno ang mga tao. Kinini ang tinuray lang bitaw mga higala. Buyno kung mag-impeachment o dili, ako na ara ko sa akong opinion da ako tunga-tunga gyud ana, ha? Kay kung panalitan mo ingon nga dili na lang ipadayon ang impeachment, tinuray lang para sa kaayuhan sa tong nasod, okay pod. Kay aron makafocus ang atong mga senador, makafocus ang atong mga magbabalaod unsa may mahimo para sa nasod aning kalakiha nga hapit naman ni padung naman saop ning terminong BBM daw pa man ta makasugod aning kalakiha. Straight to the point. Pero kung mag-impeachment po, mingon po ng uban, impeachment, okay. No? Kana pa hinooy, kada adlaw man natay hisgutan dire, unya muro na tagatan-aw mga higala og labi pa dagko mong mga television diha sa inyong balay. Ato mga listeners sa radio, ang uban, mga followers sa Facebook, mga followers nato sa YouTube, tan-aw sa dagko sa mga flat screen TV sa ilang mga panimalay, mura sa lang tan-aw lag sine kasamang kay. Basta ako'y pasultion, okay ra kos duha. Madayon ang impeachment o dili. Pero doon na sa kwan kanana ang mga pros and cons. Kung dili dayon ang impeachment, maayaw gihapon, ngano, aron maka-focus ning ato mga senador. Kaya basig malingaw na hinuon taday. Perting lingawan to sa impeachment, ana-ana. Pero wa na, nabiyaan na mga higala ang kinini ang ila gyud nga main nga trabahoon isip mang babalaod. Straight to the point. Ikaduha, tan-awon sigudaan kung tinuod bigyan makakuhag number kay basig mausik lang ang oras. Doon na impeachment proceedings nga paghimuon onya maginiphanay magyud tag senador gud ani. Prangka-prangka lang pagkaistorya kini mga higala lahi magud sa regular court kining impeachment. Mao na prangka-prangkang pagkaistorya. In fact, yan ko na anak mahigala si former President former Senate President Franklin Rilonday. Kanagong judge mahigala ari kas judiciary lahi anak kay tan-aw ng ebidensya. Evidence gyud nga based mahigala ang iyang desisyon. But kining impeachment, timan nga kanang mga judges din mga politiko na. Ang istorya na tinuod ba? Nya kanang mao mga politiko nga mga judges, senator judge ko ka. Nagtan-aw po ka may galag utang ka bubuton, di ba na malikayan sa politika? O gawas pa ni ana mga higala sa 2028 nga eleksyon, managana po ang ubang mga senador. Nga naman, mahimo unyang political suicide mga kigalaan ang imong baruganan sa impeachment. Straight to the point. So kung di naman lang makakuha mga higala o kinsa man isig panawag nako no nga kuan isa di amang gud ni sa atong kuan o nga magprograma ko ay nasa kog tawaga kay kinini ang atay mga followers, mga listeners no sa FB page ni di ay kay kuan man ta dire di man gyud ko katubag sad o mo tawag mo no kana lang kuan okay sa FB page na to napadayon ta mga sukitig paminaw mo ang resulta karon ng election ang midterm election may maghatag og queue kung angay ba ipadayon ang impeachment or dili. Well kung mo insistir nga ipadayon di okay kung mo insistir nga ipadayon but ang uban maingon mura mag-alangan nintas number. Kay kini mahigala mo sugot kag sa dili numbers game ni. Prangka-prangka lang pagkaistorya ha. Kay kini mga higala mga politiko ni nga mga judges. Unya maginiphanay man ni kinsa mga higalay na ay numero. Maginiphanay gini numero. Kanang evidence mahigala si Kandari na lang nila. Ang una ang numbers game ganing impeachment. Unya 2028 padong na limdak nas Marcos ang presidente. Nya padong na 2028 kadtong lain nga 12 sets of senators hukmanana na pudto by 2028. Straight to the point. So magbantay sila. Kay sila naman pod maoy hukmananan sa 2028. Unya nasayod ta og mokuha mo kiyo ba? Og mo intag paghukom. Tanawa ang kiyo na to karon nga medyo kini data lang ito basihan kay na may uban nga emosyonal kaayo. Ako data lang science sa ta. Science sa ta. Kung imong tan-aon ang mga gi-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte base mga higala og ni Sara base sa result sa eleksyon
makita nimo nga mo tuboy sa mga tao. Sa to pa naamantoy na suko ni Duterte, with due respect sa mga nasuko ni Duterte, especially to mga pink. Ako nag-respect man ko ining mga taga pink, no, kay naman sila ilang mahigalang kaugalingong baruganan sad. Bisag kini nga mga cause-oriented groups, nagrespetar man ta nila kay consistent pa sila sa baruganan. Doon naman giwa makauyon sa ni Duterte from the very start. Ato sang respetaran. Doon na wa kauyon sa war on drugs from the very start. Ato respetaran. Ang ngilad lang ko din ha, kining grupong Marcos nga nakauyon daigdaig Duterte daigdaig na nakikauban pang Sara sa tupa okay sila di ay sa pamaagi ni Duterte nya karon ilang gitraidor diha na ang laay ha. May man tong taga pink nga klaro gyud nga daan ang nasuko wa makauyon sa war on drugs from the very start. O ato sang respetaran ana ila man ang opinion. Ang kadtong aday nga imo banggi maayo kayo mong istorya, ha? May pang pagdaigdaig, okay kayo. Unya pagkahuman, mo balito ka. Mas dako man ang problemaha mga higala, ha? Mas dako man ang problemaha. Ato ning tiwas o gisgot ron, ha? Uman lamang pipila ka pahinumdum.